Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginamanaakan ninyo, Ebanghelyo sa mala ni San Mateo. Jesus mingon siya mga tinunan, ayon ninyo na hunaa, gamiani ako aron pagsalikoy sa balaod ni Moises ug sa mga pitulunan sa mga propeta. Wala ko maani aron pagsalikoy ni ini, kundi aron paghatag ni ini sa gustong kahulugan. Timan ni kini, sa tamay langit pa ug yuta, sa labing gamay nga kudlit, ang labing jutay nga bahin sa balaod, di gayod sa iluan, hantod matumang ang tanang. Kusang dili magtuman bisan labing gamayng bahin sa kalukuan, magtudlo sa uban sa pagbuhat ni sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod sa magtutudlo o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma palungtaron. Ebanghelyo karon naghagit, gihagit kita ni Kristo. Kamo anon kita sa pagsunod sa iyang mga sugo. Ang sugdanan sa pagpasakop sa gingharian sa Dios, mga to ang pagka matinumanon sa pagsunod sa balaod sa gugma. Ang Dios gugma, ug ang diwa sa iyang mga sugo mo ang gugma. Kaumot niya nga magkinabuhi kita sa hunahuna, sa pagsulti, sa paglihok, uban sa gugma. Harong kita mahimo mga saksigyong sa iyang paghari. Mahimong maingon ang usa ka tawo, no? Masalig ako, malangit ko, tungod kay nag-ampo ako, batag adlaw, muadto ko sa simba ko Domingo, sa adlaw mga pagpipahulay, magpuasa, mo tabang ko sa simbahan, mudunit, maghatag ako og limos sa mga kabus, miyembro ako sa laing mga organisasyon sa simbahan, wala ako sa makigilali sa uban, wala ako maglimbong kag bisan kinsa, uguman pa. Kapag kini mga maayo mga buhat, mahimo ra bagayon na tungod sa imong gugma sa Dios ug sa imong isikatawo, mao ba ni ang imuhang motibo do na bay gugma? Ato susihon ang ato ang motibo sa mangutana sa atong kaugalingon. Gibuhat na nato kini alang sa himaya sa Dios. Para sa uban o para sa ako ang kaugalingon, mao ba kini ang niyang gusto na akong isulti o buhaton dinhis o karon. Alang ba kini sa iyang kadungganan o himaya sa Dios? Maayo ba kini alang sa laing mga tao nga akong gialingkaran? Akong nakita na kining bahinas Ebanghelyo, may kalabutan kini sa ni Mateo 18:15 na nag-answer siya sa mga tinunan nga nangutana kang Hesus, kinsa man ang labing dakos gingharian sa langit? Ang usa ka tubag ni Jesus, ibutang niya ang usa ka bata sa katubangan ug miingon, ang labing dakos gingharian sa langit, maong tao nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ug naghimong sama ni ining bata. Ang pagkahalangdon sa gingharian sa Dios, lig-on nagipasuka diha sa pagpapausanon o kayano.
ipakita sa bugos sa pagsalig sa Diyos sa Diyos samtang makinabuhi kita sa dili kanang selfless, no? Nga pag-alagad kaniya sa tuang isikatawo. Usa ka nultiyo nag-ingon, kung buot ka mahimong dako sa gingharian sa Dios, nan pagkat-o na mahimo kang alagad sa tanan. Ngayon po kita. Magagahom nga Dios, itugyo ko kanimo kining umaabot ka panahon sa Kwaresma. Ang iyong ikaw, nga ipakita ka na ako, kung unsa ang kinahanglan akong tinuktaliktan, o kung unsa ang kinahanglan akong ipunti. Idanag sa imong mahigmaong kahayag sa mangitnit ka bahin sa kong kasing-kasing. O madala og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, o bag-ong mga posibilidad. Tabangi ako sa paglakaw na mas duol uban kanimo. Aron mahibalan no kung imong gugma kanako. O paambit sa imong gugma asad sa uban. Amen. Mama Mary, help me always to turn to the Lord to deliver me from all evil. Langin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.